everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan, Ihatod ka na mo, Kuya Manoy Herbert. Bitaw Manoy, ihatod ka na ako. No. Ay na lang. Malanga na ka mo, maka-absent pa ka mo sa inyong klase. Ako na lang. Ang akong pahimangno ka ninyo, pagbinutan ka mo, okay? Oo Manoy, O Kuya Manoy. Rory, ayaw pasag niya kumangod. Labanin siya, bisan unsay may tabo. Kaayo, Kuya. RJ Timani, maningkamot ko para sa imong kalampusan, ug iampo ko, nga ilikay ka permi, kikan sa kadautan. Manoy. Nga naman ka? Lain na ni mo eh. Oh, nga no naunsa man ko. Magpalayo ka na nako sa hingpit Manoy. Mubalik na gihapon ko. Dong. Mubalik. Pero ang imong sinultihan mo, magdili ka na mubalik. Dong arar. Pakaksa ko dong. Manoy. Nga naman ka? May nahiubsan ka na mo, Manoy? Nasuko ka na ako, Manoy? Tukani ko. Doon na ba, Manoy? May nahiubsan ka na ako? Wa, RJ. Wa, pero mihilak mo lagi ka. Luha ni Jesus sa kaigsoon nga nagpangga siya manghodong. Manoy, Ano ni, oy? Kuya, madugay day ka? Dili na day ka mubalik dayon? Agalan niya sa kontrabaho, Rory. Uy, mao ba? Nya, asa mong pud ka mo larga? Mo-textar ko ninyo kung nasa mi. Oh, sige. Basta timan ilan ninyo nga magpinutan ka mo. Ilabi na ikaw, dong arar. oh Manoy. Kadiyot, tanaw na ko imong bagbe. Nga naman, Imo gihurot og daang imong biste. ano, wa ba ya? Igo-igo ro na nga akong gina. Bantay bitaw. Tanaw na ko be. Nakita mo na. Pila ra ka t-shirt na nga akong gina. Balik be dayon Manoy ha. Kay prank ka lang Manoy. Unang higayon nga malayo ka na ako. Tinood na. Unang higayon nga mubiya ko nimo. Busa kinahanglan magbirutan ka. Oh Manoy. Sige na ko. Auto di. Yan. Bilanta ka na ang kwarta. Maling ko sa kabuan. Imong allowance kada adlaw. Straight na to, 30 ka adlaw lang. 350. O 4,500. Ano yan? Kadugay ko diyan ni Manoy. Kanang ako panagkana lang na. Usa ka buwan? O Rory. Og niya ang para konsumo. Matag adlaw, sudan ninyo. Sakto natin alin ng 300 ang adlaw. 30 ka adlaw times 300. 9,000. Oh. Okay. Niyang 9,000. Bugas. Sa kabakit, budget. Hindi tingali na mahurot ninyo, kamurumang doha. 3,000. Dawata. Bayad sa suga. Niya, tubig. 2,000. Sakto na. Manoy Herbert. Unya, weekly nga bayad nimo sa imong labandera, sa imong uniforme rong, sa imong igsusulog. Hangyo lang tag 400 ang simana. Upat ka simana, 1,600. Oy. Kompleto man? Kinahanglan kumpletuhon. Aron dili ka mo magkalisod-lisod. Okay daw? Nana nimo ang imong budget. Good for 1 month. Sakto na kini Manoy. So man, kompleto na. Di na Manoy, kompleto na. Allowance na ko matag adlaw. Sudan. Bugas. Bayad sa tubig ug suga. Ug doon na pa'y bayad para sa labandira. Oh, kompleto na ka na, Kuya Manoy Herbert.
Wa na kuwang manoy. Wa na kuwang. Wa na. Yun na. Murag doon ay kuwang. Ang unsa pa man manoy. Ang imod eng para date sa imong uyab. Oy. Manoy. Niya. Nato na. 4,000. Manoy. Kadagan ko daning imong gihatag nako. Para dili ka magliso-liso, Dong. Okay? Biliba ginako nimo Kuya Manoy ay. Tigaan pa nimo si Bay RG pug para diit sa uyab. Angay lang. Kay basi nung mauwaw siya siyang uyab. Kinirabang uyab, matod nila. Nagkinahanglan nga imong hatagan o gustong panahon. Aron dili makigbuwag nimo. Manoy. Oh, sakto ka Kuya. Ako nang experience road. Ako, gibuwagan ko sa kong uyab tungod kay wa ko'y panahon kayo niya. Manoy. Di ba? Tinawno bitaw na nga ako isulti kanimo, RJ. O tingali manoy. Batik lang tong bayhana nga wa makasabot nimo. Dili dong. Sakto sa siya. Minos ko panahon niya. Niya, bulingit kay ko. Di ba ako kami kanikot. Tungod sa kong trabaho, wa kay ko'y panahon niya. May punto siya. Oo, lagi. Pero batik to siya. Tungod lang kay busy kasi mo trabaho. Buwagan ka. Oh, di ba usod ko manoy? Pero busy ka sa imong trabaho. Ni-focus ka sa imong trabaho. Tungod na ako. Busa, labanan tayo ka. Batik to siyang bayana manoy. Salamat sa iyong paglaban ka na ko. Bueno, di na ko magdugay. Ato na ko. Manoy, text ba dayon kung asa ka pa doon ha? Kanusa ka muli? Oh, okay no. Pero bisag malayo ko di mo. Wa man ako ibuwag ning kwentas nga parihas sa imong kwentas do. Manoy, Niyaw, di gini ibuwag na ako nakakita ka. Tay tinuoda. Parehas gyud na sa kwintas ni Bay RG. O Rodi, parihas ning among kwentas. Ang gipalitin ng tatay og nanay sa una. Ilan ning gipalitin nanay og tatay, supuhi pa sila. Unya sa lakit ngayon Ani ha? May hulag ko ay namon buha. Tanawa, Rodi. Oh. Ay, tuoda. Buanga. Cute kayo yung mga naong diha Kuya no? Oh. Ug ang Bay RG ay. ug di asa ba ako manoy? Kung doon ay kaluhang tao, doon na say kaluhang nga kwintas. Ug ang lakit. Di asab din nga nga among dagway na manoy Herbert Bayrode. Okay dong. Ato na ko. Kung sa'y problematic sis Manoy, sumbong ni Manoy, okay? O manoy, Ato na ko dong. Ako. manoy. Pag-amping ha. Salamat dong. Salamat. Manoy. Oh. Naunsa naman ni oy? Naong naginilakay man mo. Kuya ninyo eh. Okay dong. RJ, magmalikon ka. Sa tanang pagsoy. Isagwa si Manoy. Magmalikon ka. O manoy. Dong! Ato na ko! Babay manoy. Rodi! Ayaw pa sa'yo nga akong manghod. Oh, Kuya Manoy, don't you worry. Ito anak yung Manoy Herbert PLJ. Lain ang manoy oy. Oh, nga naman ka. Murag di na siya mo balik bay. Ha? Uy, mabalik, uy. Anong dili, good? Pinangga, good ka niya. Sumagod. Gikumplituhan ka sa tanan. Asa man ka man ang kung ana. Kumplito sa tanan. Pagkaon, allowance, para labada, na budget, o labaw sa tanan. Napay para dit sa uyab. Bayrode. 1,000 matag simana. O kung bati na noy. Dana na chicken ana ha. Bayrode. Paniguro oy. Tamni og mohon aron dili mangita og lain. Sus kun mangitag lain. Okay ra, wala na kay problema. Kinahanglan siya ka.
Unsa? Sorry dong, Archie. Apan dili ti kapasagdan. Tabangan tagihapon ka. Pero di na tingali ko mabalik to. Dili na tingali. Sir Carpio. Sud. Okay, paglingkod mo. Thank you, sir. Salamat, sir. Buadto ka mo sa Mindanao. O ikaw, Herbert, may muda sa akong auto shop nito. Lakip na ang gasoline station. Gasoline station? Naaya akong gisaligan nito pero ikaw ang monitoring sa gasoline station. Okay, sir. O ikaw, Ara, maunay magmonitor sa akong mga bake shop dito sa Mindanao. Yes, sir. Sakto mo sweldo. Libre sabay, libre kaon, libre tubig o kuryente. Salamat, sir. May mga tao ka mo nga anda mo tuman sa inyong isugo. Okay, sir. Okay. Musunod ako dito. Yes, sir. Na si Maris eh. Mag-lunch break na tingali na. Dire ka una. Uy. Biyaan mga dahin ko. Nayabag na gito akong amigo aning Maris. Nindot masaguning panaway. Oh, niya ka man lagi. Ni-absent jud ka? Wa naman lang mo pahatod si Manoy nako. Ah, di ay. Mao nga mianhi ko. Pero sa ingon, magpaybaw ko nimo nga wa ko mo absent. Ug kuhaon ta ka ni gabi. Ah, okay. Gaano sa aman mo balik ang imong manoy? Na. Lain guys Manoy. Wa man magsulti kanus sa siyang balik. Mao ba? Nakinilakay mag-ani ni sa dayon niyang larga. Nga naman. Ako gyud mao'y unang hilak. Manoy's buhay manggod ko. Pinanggakay ko sa kong Manoy. O, primero pa rin higayon nga. Iya kong gibiyaan. Mao ba? Honest bitaw. Unang higayon nga mibiya si Manoy na ako. O, gimingaw na gani ko. Really? Oh, Maris. Buutan mo gud kayo ang ako Manoy. Giisip ko siyang inatay. Unsay inatay? Inahan mo tatay. Oh, Kay mo'y mag-andam sa akong mga ilisan. Sa akong pagkaon. Mo'y mupokaw na ako. Aron maligo. Basta tanan lagi. buotan di ay ang imong manoy. Asa man siya? Asang gapita si Mato? Wa patugan. Mutake sa kuno siya. Mao ba? Oh, hapit na mo largang eroplano. Naginuktok man ka. Ikibingaw na dayon ko sa kong manghod, Ara. Oh, mao ba, Herbert? Unya, gusto kang muli dayon. Di na tingali ko muli, Ara. Oh, unsa? Kung nasa ko idagsa, adto na lang tingali ko magpakatapos sa kong kinabuhi. Herbert! There you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.